Seryoso ang dakbayan sa Subo sa lakang pagkuha sa mga sakinan nga iya sa Cebu City aron ipaubos kini sa inventory. Acting Cebu City Mayor Margot Osmeña mipablater sa mga barangay officials nga napakyas pag-uli sa giisyo nga mga service vehicles human mapopos ang tagal kagahapong adlaw Cebu City sa ngadto Cebu City Police Office. Si Nico Serino sa report. Kuyog ang mga abogado sa City Legal Office miadto sa Cebu City Police Office kaganihang buntag si Acting Mayor Margot Osmeña. Iyang gipablatter ang mga barangay officials nga napakyas pagsanong sa iyang memorandum pag-uli sa mga city-issued vehicles sa deadline nga iyang gihatag hangtod kagahapon. Apan giingong 34 ka mga kapitan ra ang misanong, may 46 ka mga barangay ang napakyas pag-uli sa 59 ka mga sakyanan. Gipanganlan ang mga opisyales nga gitugyanan sa maong mga sakyanan. I just wanted to follow the process pa, the right process in documenting that they have not returned the vehicles. Sa blotter, kalapasan sa Republic Act 1060 o malversation of public funds or property o Republic Act 6539 o carnapping ang gilista nga violation sa mga barangay officials. Apan giklaro sa mga opisyales, bugtong alang sa record purposes lang ang gihimo. The mayor and even the vice mayor have returned the respective vehicles, and some of the barangay officials have already returned. This is also, aside from the authority of the mayor, this is also for purposes of inventory of the vehicles pursuant to the DILG memorandum circular. No? So they should respect now the authority of the mayor. It's just really for record purposes. There are no charges. Just for record purposes. After this, what will happen? Let's see what they do. Padayon pa nga gikuhaan sa GMA News ug habig si Association of Barangay Councils President Philip Zafra ug ubang mga hingtungdang kapitan. Usa sa wala uli sa service vehicle nga lakip sa gipablotter mao si Kapitan Amilo Lopez sa Barangay Busay. Gitataw ni Lopez, daghang mga kapitan ang mipirma sa suwat nga naghangyo kang Osmeña nga dili lang bawion ang mga service vehicle kay gikinahanglan nila kini pag-ayo. Mas gamit kaayo nila kini isip na himutang sa usa ka bukirang barangay. Sa kinana, gabi gamiton sa tuntanon pag-ubing. Nya dili lang robing sa tuntanon kundi tanan na manawag dadon sa ospital atong sasakyan na ka maadlaw na kanang puluapon dito na labi na gyud na mamatay. Gilibot usab sa GMA News ang pipila ka mga barangay nga lakip sa gireklamo sa acting mayor, babantayan nga nakaparada ra ang mga service vehicles apan wa dito ang mga barangay kapitan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.